Good morning mga ka-good vibes. Kumusta naman mo diha? Long time no see ba? Mingaw naman ko niya mga ka-good vibes eh. Nakalugar-lugar yung tarod kuan ba kanang vlog ba? Nakabalik na yung taon ta kay o lagi ni. Na busy man gamay yung ka-good vibes dire. Nakunan lagi ni atong mga bayron nos buhay-buhay ba. So puno po nagtrabaho mga ka-good vibes kay sa isulti pa. Laban lang, di ba? So, ang ato alang jud ani kay ang pingan na jud nato atong may panlawas ba? Atong lawas ba? Mga ba taon ni puhunan nato eh. Tinatantay nanasan mo mga ka-good vibes no? Laban lang. So, nabalik tang ngariron na atang ngariron sa kuan sa SRP Talisay, ubos sa bridge. Oh, nahunasan ni ngari ganiha kay hunas kay ni mga ka-good vibes no. So, nanginhas tang ngariron. Siyempre, uban may lain pa. Okay, tama na upaw. Ako na chuy nga papaw iyang migo si Boy Hunghung, di ba? Busy kay magagabi sa kuha oh. Labas kay ba? Wa sila nga to para pamahaw na mo no. So, naatangay ron sa ubos sa SRP kay nanginhas, naut unta ba makapamahaw ta og kuan ba? Labas mga nang tinuwa, inilaw, sinugba. Sana no? Yan, posted ako din mga good vibes ha. Ay, kuan nang nga rin ba nang himingaw magkukunigod so unang speechless kay ko sakit-akit sa mga ka-good vibes so kuan ayo-ayo mo diha kaysa gisulti pa basta diring dapita good vibes lang. Tara mga ka-good vibes, focus na to ni sila be. Oh ha? Manas kaya tata, stereo. Oh. Nginhas ba? Ay kana sila di off na sila ron nga. Paan ba nang relax na nila, banding-banding bitaw na mo no. Kana sulit na kay nang weekend na mo silang Kim, silang Tunito, Alan, kitata nang atos papa na busy gluto. Sa kuan pamahaw na mo ba? Nga, mahuman dungan mi kaon, ikaw man na magdungag kaon, chill na, kompleto na. Kompleto ng weekend. So, sa katong mga kuan nira, atong mga ka-good vibes ya, anang sige reglabay nga ris babaw. So, karon na may idea unsay naa sa ubos. Hunasan ni sila rin. No, pwede sa jud ta makapamahaw rin panihapon, paniudto. As long as hunas. Tapos kini nga rin. Oh, statay oh. Mga good vibes okay rin nga rin. Oh. Desa kita na mo ha, di ra mo siglabay nga ras babaw ngadto day El Corso unahan. Atong El Corso, New Star is MC side. Okay. So mo na siya. Ang dili okay nga rin. Kani sinag-inom man ni gabi nga nagpili ni nga rin ani pundo. 3 pesos po 5 pesos. Dapat kabaw ta mo inom, kabaw mo uli. Okay. So kita-kits mga good vibes kaysa gisulti pa. Basta diring dapita. Good vibes lang. Okay. Tara mga good vibes ha. Mao din siya ikuha sa namoron mga good vibes kay murag maka sani na to pa. Tinuwa ni pa. Tinuwa. Inilaw. Sana kani siya mo siya kuha na mo sa merkado para sure pero kani siya may sure nga klaro kuha na mo mari. Labas kay mga good vibes kita mo kilihok-lihok pa. Makatuwa jud ani mga good vibes. Okay. Risko pa kaayo.
Dili, pakignaong mo. Ya, busy din nga to si Kuan, mga ka-good vibe, buyhonghong pa. Ako'y pangutana pa ba? Anong buyhonghong man kaangga pa? Ada istorya honghong. Ha? Kada istorya honghong di ay. Sekreto dahil kay Permi di ay. Ada istorya honghong. Pero dili na ni siya honghong. Kay Isla na gani siya. Kada tuyok ko. Di, ikaw na, boy singhag na. Kita-kits mga good vibes. Dagan-dagan may mga good vibes, gigiuwan man may mga good vibes. Sa may ato ang recipe na lang, giuwan naman ta. Okay kayo. Bago kayo. Oh ha, mga good vibes ha. Okay pa kayo good vibes. Sana all. May kay recipe buyhonghong mga good vibes. Pero di na siya buyhonghong ron. Boy singgit na. Pag-uwan mga ka-good vibes, dagan din sa akong papay kay. Kuwan mo ko siya buhokod, basa dayon ba? Oh, pagid na forma akong kinilaw nga rin. Sukado lang gawa na. Mga good vibes, prepare namin sa mong pamahaw mga good vibes. Sana all. Okay. Ang sili din. O, tara ha. Among preskong tinuwa. Okay. Lagi ka na kuhan ha. Upos na bridge. Kinilaw. Lupa. Wala mo ang rice nga lami. Lagi ka na sa bola. Ang nindot nga pagkaluto o ang gikalimtan. Mali siya simi apiki nga luto mga good vibes. Wala na siya mga bantay. Let's go kayo. Pero wala nyo tekot sara sa. Murag ipit yung dana pa. Bato rice at butare. Sana. Diari kayo. Dito layo to dito. Medyo apiki baka way ko. Sana all. Tabo pa na gruto kay rungkong tawag sa bawon. Oo, gano'n. Wala kang kamay eh. Ito magayo pa tayo. Bakit dito sa bawon na awan? Tambal ito. Pare. Boboy na ta. No.
Presko ba? Presko buyag. Sana all. Ayan, dahil mo. Laro tayo.